Nakadesisyon na may yun nga putbolo na ginamo si Don Labok. May buntag, may buntag tanan. Ano, mo na mo ipuloy si Don Lawin. Kapayira. Ha? Goya sa mga aktor eh, magkamatyon noon. Lain na sa niya mong tour guide ron. Ay. Oo. Ay, putok mo na kanya, putok mo na. Anak. Wah! Good morning. Dumlabok ndo? Dumlabok gede. Noy. Good morning. Uy. To all Philippines. I'm here. Nanapon may dress ako. Dumlabok gede. Summit Philippines. Sige. Summit Philippines. Namin dre. Upang pamahagi ang lahat ng kahiwagaan dito. Untuk kining lugar no? Ano nato sa kon sa kinaubsan sa summit area. Summit. Mo ni mga gamit kinahanglanon para kuan. Oh, para kon Kat bukid. hike, Kuyaw. hiking for gamit. Hiking. Hiking. Ilan daw sa bukat-kat. Mura mo ligag katuyap po lagi. Help. Sorry to all. Magpupumat ta. Buka bata ya. 4 AM ko ni mata from jogging. Liyo Kita ang mga view dre. Untuk lugar eh. Kining lugar. Nabi pakita yo sa unang panahon ang mga stone kay lugon yo mga stone indot yo tanawon sa itong mga kuan. Sa itong mine. Oh, sa kuan. Nara. Ah. Subject, mag-subject ta sa mga punuan sa mga kahoy. Para dili hilabtan sa mga tao. Wala. Ano si Nara? Gede nara. Ang kanang usa. Tudodong. Wala yan, lindot kayo mong pagkuhan. Pagbatis ka ko, una mo. Wala, piramid. Vibrador. Ay, shout out na ko ni. Tibian. Tibian. Shout out na gang. Baron family all. Ang salamat o Pabonita o Tisyo family and Sampaga. Alipin. Ang salamat. Igay family, ang salamat nyo. Thank you. Pagtatan mo sa mga video. Napa meron? O ganahan mo. Asa no kan kong buwa. Ay, ning ando ning Asabo! Lu. Ni tingog? Asabo! Lu. Asar dapit mo. Yo. Rong na diri sa kuan kahoy. Asabo! Di makit. Kurang tingog. Wa ka sa kito, wala ka sa wa. Tingnan dis ubos. Oh! Asabo area. Tagko dito. Unsa man ni siya? Unsa man ni siya go? Pumisi ka prepot. So, So, tao ka noy? Tao mo. amin nga bro. Ngita ming Don Labok. Labok. Oh. Ano tayo? Duka to. Sunod eh, gagawin sunod eh mo magsaba-saba. Ano Area ba? is peaceful. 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 In a good health. Unsa may binisaya ng peaceful? Peaceful. Kapayapaan. Mura mag-Tagalog lagi na. Oo. Dili dong bunok ron. Ila rin kang Don Bunok lagi. Yeah. Dugay ko nagpuyo ning kahoy.
1962. World War 11. Ako tigbantay sa way quarantine pass. Mga sa di quarantine pass ay? Yours is ngayo o quarantine pass. So nga mo boss? Pass mo. My name is George. George. Dugay ko lang po. Ano kung kinaon sa unang panahon? Patay ka diha. Ayo mo. Nakita mi koyog sa mong ikaduhang jogging. Si Don Lawi. Ay, Ako ba yung ngaya to na Ayo Pinoy. timur ko. Ato ka dito siguan? Loh. Gamay mo tao. Kabaw ka kung saan ang lugar na luyo? Saan lugar na da? Amerika? Amerika? Amerikas, kini ha? Di ka totoo ya. Dito kinalapita. Suminari. Bato. Ano yan na yun? Mactan Bridge. Ha? Mactan Bridge. Mactan Bridge. Ito na atag pinumungahan niya ang luyo ana. Mactan Bridge. Mactan Bridge sa kuan, Cordoba. Kani dire. Wala siya. Luyo na eh. Kuan, Santo Niño. Ha? Santo Niño. Katos santo niyo bilin. Kun ba gadin ning lugar agod. Mo ya, ganun siya kay. Lapos ra man siya. Tanan tong Mura ni portal eh. Adre pita kan siya. Ubos. Asa na boss? Mobile Legend. Lugar sa Mobile Legend. Mobile Legend. Ano sa mga hindi makita na to. Mo ba? Sadya dre lang aras lang. Aras lagi. Ano na saksihan sa unang panahon nga. Kung ikaw ana kay nakita nga portahan ron. Na Kami wala lang. Lukiyawa na. tinood. So unang panahon doon labok. Unsa man ni katong wala pa ning mga bukid? Mo na siya dagat. Dagat ni dire. Oh, sa unang panahon. Kuyawa no. Bali ang dagat kay sobrang ka hunas. Padong siya dito. Mo na dire nga ang area nga atoan na dire. Ang lain mga tao sa una kay mga okoy. Ukoy niya. Kisa may mga kaduwa mo sa una, wa pa may mga tao sa una. Baby shark. Kapag kayo may kuan, jogging. Sakit yung kalawasan, may tubig. Ito yung bagaag na is doon labo ko eh. Water is good. Ito yung bagaag na. Ikaw ano mo nga? So, gagawin ka pa yung nangitubig. So, para inom na nila yung mga ilam mo. Pagkanahan mo. Loh, Dapat kibat? Salamat. ando na? Dapat kibat? Boy, lahat tos? Under the bamboo miga. Ano? Nakadesisyon na may yun nga putbolo na ginamo si Don Labok. May Bukan eh. buntag, may buntag sa tanan. Ano, mga na mo ipuli si Don Lawin. Shout out ko sa akong mga kauban sa San Fernando, sa Trigon Shipyard, sila si Roland Lauron, si Idon, among leadman nga si Hiron nga murag igurot. Garot. Ang kana pong nas mong luyo. Salamat sa pag-view, pag-share. Sa akong magguwang guy, nakalimot ko. Milber here. Salamat kayo. Salamat. Wala ni pamanto sila ay daghan basta daghan sa akong mga sa mga followers mo, mga viewers. Subscribe YouTube. Subscribe YouTube channel mo ay nyo kalimte. Na Don- dito ang mga Don full Labok. nga video Don Labok. Sunod, ilisda na namog Don Lawin kay Ilan putbolo. na mo artista. Paita ay maglabad di mo oh. Lain na po. Siya Bradley, taga Kalubinhan. Kaya salamat sa akong mga subscribers. Dagang salamat, kabot ko 100. Thank you. Thank you to all. Katuwa pa na katana sa YouTube. Pag-subscribe sa mo. Subscribe. Dahil salamat ninyo. Pa bro, dagang salamat sa subscribes. Naka 100 ko bro, dagang salamat. Tungod mo. Ika 100. Salamat kayo sa video. Inang gutang like on. Thank you.
Dahil salamat sa akong amigo ug sa akong mga kaila. Yung tanan sa akong video, ilang pang share, yung pang like. Labi sa akong magagaw. Si Kuan, apel na Kuan. Lapia, si shout out ko si Kuan. Alex, digin salamat. Lovely, okay Kuan. La Abe, salamat. Belated happy birthday Mac Moy. Nasayop. Karon may kayong bayad boy. Sorry kayo sa birthday mo. Lamig yung baboy. Boss Jerry in the house. Usap. Dako lagi ni yung baboy lagi. Anay na niya. Kani? Udah naya lagi. Naka-jogging yung Dali, dali, dali. Pas-pasan tali promowan espiritu. Bawa, dautan spirito, bawa. dako ang baboy lang ba Jerry gitu. Anak, mana? Oh. Ayo, bye. Mau nih kata yung. Sige, lingi din dire. Tunggu di Queenie daw. Amo na ginagaw. Kayo ba ni Jonel nga? Ako na Oh, grabe na ginog. Nanay buwang oy. Libre buwang. Labaw to babaw na kita. Kuya wa manuka ginoon. Ito ka no. Ano na bungo to? Pare mog naong lagi. Tunaw mo gumira. Kay bawo sa. Oh. Kiss ko no. Piligo. Isabong dre. Ay sabong. Kani, sabong ani ay. Na. Patuloy ka. Kana. Ipaliwat binabay. Bahaw dito. So mo. Sam ka sa oy. Do budot sa do. Loh. Loh. Kuha ng manok. Suko na kay Jerry ni mo. Nakita lagi si Yunis. Ano? Kasi nga na yung manok. The White Eagle. Uy! Uli na kayo na, Jerry, sukor kayo. La. Uy! Lo. Winnie. Na dia. Bukan signal, urut na. Yan. Kuha na kayo mong kuhan. Sige magkatuhog. Siko mo. Lumagan na. Barbecue. Saan mo? Duwi kayo mga blend. Duwi kayo luto. Breakfast number 1. Briefcase na pala. Patay juga enggak gitu. Patay ka enggak, bahala ka daw. Lala, gubak. Nang kan bagong kusina. Doa mo. Lawa. Nanayaw na siya bagaan hinaw. Washing, wa sa COVID.
Mura ka kinsam ni imong kanta. Queen eh. Ah, Queen ni. Sana naman Oh, di ko gitar sa do. muling magbalik. Buslot. Buslot na gina. At alis, sana naman muling ibalik Rigi-rigi na mo daw. ng balik. One day, one day, one day, Lang iba, ka lang, nag-iisa. Wapo! Kani nga gitara hindot na. No sound effect, no sound Kana nang Violin, saan magka-practice? lah, sige. Sani? Ano ang mag-violin? Bilay na. Gitar, gitar, violin. Bilay na do. Ini. Ini. Hah? Mas ko ini. Buntag na. Ah!